Emosyonal ang mga persons deprived of liberty sa Talisay City BGMP tiyang nakita nila ang ilang mga kabanay nga miduaw kanila ning adlaw sa Pasko atol sa tibok adlaw nga Christmas dalaw ug Christmas party nga halad sa BGMP Talisay City. Atong sayran sa live report ni Fem Ridumabo. Fem? Ses, dako ang pasalamat sa mga PDL nga sugod yatong December 15 hangtod na karong New Year. Matag adlaw ang nga gitugot ang Christmas dalaw. Bisan pa man kun matag usa kanila ang gischedule ang dalaw aron usab dili maghuot sa pasilidad. Sa hugot nga pagkupot sa mga bata ngadto niining mga lalaking persons deprived of liberty. Hugot nga gakos ang gikan sa ilang mga anak ug mga igsuon. Nga gikasaw pa nila sa pagkaon. Dungan usab lang nanimba sa Talisay City BGMP facility. Kini ang nakapa-emosyonal sa mga PDL. Tungod sa tumang kalipay nga ning adlaw sa Pasko, ilang nakauban ang ilang mga pamilya. Usa kanila ang 47 anyos nga si Martin, nga nalingaw kaayo nga nakigduwa sa iyang duha ka mga apo, nga lakip sa miduaw kaniya. Dulaan sa duha ka tuig na siyang napriso, hinungdan nga emosyonal siya ug ang iyang anak nga may Christmas wish sa usag-usa. Untang mausab na ka ug magtinarong na pon malaya na ta magkauban na tang tanan. Merry Christmas pa, I love you. Thank you. Salamat sa akong anak na sakit balandungon ba na nagpaabot sila na ko ba ilang puhon na jud ba malaya di ko puhon di na jud na makuha na kong mausab ang bati na sa una pa ako ning tarungon tungod sa akong mga apo na kusad pa. Samtang adunay pipila usab ka mga PDL nga emosyonal. Kay pipila ka tuig na nga wa maduaw. Usa na kanila ang 58 anyos nga babae nga duha na ka Pasko nga wa gyud duawa. Kay iyang anak ug bana patay na. Samtang uban niyang mga igsuon may sakit. Ang iyang inahan 90 anyos na. Hinungdan nga matud pa, muhilak na lang siya sa tago. Malipay na naman niya. Iniguman, kung kaon mi, share. Manghatag man sa sila sa walang-wala. O, mga kauban nga naidalaw niya. Iniguman, hilak. Nabiktima pa usab sa Bagyong Tino ang uban sa iyang kabanay. Lain-lain ang akong huna-huna mong kay naaman mi time nga tawag mi para sa Christmas ba para mabisit mi sa among pamilya. Di yapon ako mo nilay ako makita nga naa sa ospital ang hatod na akong pagkaon kay na-admit sad akong maguwang pagungon sa Bagyo kay naapil baya mi sa dumlog na ang mga balay sa akong maiso na urot. Makapahupay na lang matud pa sa ilang kamingaw ang mga Christmas party nga gipasiugdahan sa mga personnel sa Talisay City BGMP. Importante jud kay na siya ma'am sa PDL para makita sa nila ang importansya sa pamilya, sa ilang pamilya, makita nila nga di po kayo sila magulanon, makahatag o kahupay sa ilahang hunahuna sa kuan, sa labi na nga talagsaran nila makita ma'am. Says alang niya itong mga PDL nga wala kundili maduaw personnel sa ilang mga mahal sa kinabuhi o ilang pamilya, ang Talisay City female o male dormitory ang nitanyag og idala o online dalaw aron katagan usab sila og kay gayunan nga makastorya ang ilang pamilya ning kapaskuhan bisan pa man diha lang sa online. Says, Dagang salamat, Fem Ridumabo.